Ay, grabe gid pre bay. Perti initas ang ulo karon. Gwapo ana, magdunduyan ta dito sa landong area. Landong area pataka ka. Para mubugnaw na imong hunahuna. Disapot ko. Wako bilig sudan. Mao na. Mura po ikaw nagluto kay pabinlan pa ka. Pero di na maayo ilaha pre, dapat binlan jud ko nila og sudan. Tay pre imong kasaputon pre ba murag di man na normal? Unsay mong pasabot pre? Imong kasaputon ba abnormal kayo? Anong na abnormal naman nung kasapoto noon? Di manggod kay murag taod-taod sige ra kag kasuko. Tuon sa may buot ni mo ipasabot di ay. Abnormal to. Dili good pero kana imong kasaputon ba murag di na gyud na normal. So abnormal gani no, unsa ri pasabot ni mo ana di ay? Napasabot nako basig na kay sakit ba? Ha? Nay sakit. Murag kay no. Pagkapatay na. Ay, murag delikado gyud makapatay gyud na. Basta di na normal. Lo, di pa ko gusto mamatay oy. Anindot mo gud ana pre. Check up. Check up. Oh, pa-check up yung ka. Kaya mo di naman na normal. Sige na mga kasuko. Bisag. Yang kwarta dari pa check up na nga. Moro man niyo. So. Ay, nakoy kaila. Kisa man. Madarag, hangyo, barato. Tarong oy. Nakoy kaila. Lagi nga mo. Kuhan sa imo, check up sa imo. Basig, di na normal gyud imong panghuna-huna ba. Eh, sige na, kasuko. Bisag, dili ni mo angay kasukan. Legit magato pre. Basin matigok na og samot ito. Legit lagi kayo, pre. 9 years na siya na nga trabaho. Bantay ha. Oh, lagi. Pasap mangyom ka dito. Mahangyo siya kay mao gyud na yung trabaho. Nya makita ka niyang sakit ako. Maklaro niya bisan pag unsa na kalawom na mo sakit niya. Mailhan na niya unsa naunsa ba ka? May tagmaulian ko siya. Hoy tara Oh, dito ta. tanawon man na bukon madre. Uto. Ayaw. Ay, kuan na may anesthesia di magay sakit. Tarong diray. Lagi, na may anesthesia. Tara. Iwan dalon ta ka dito sa ilaha. Tara tara. Tara. Ala na ni. Wa man ko'y customer rong adlaw. Ay, minus di ko kapalit to bane. Sas. Ay, Ay. Hey, Kini customer. lay pa-check up pa. Pa-check up. Pa-check up daw siya kay di na normal yang sige nagkasuko. Pacheck May up gabi, ni. may hapon na tayo, may buntag din. Oy, may hapon sa. Kani akong ingon sa imuha. Dili? Oh, 9 years na ni trabaho. Ato sampan. May kay nimo tan-og sakit. Dakuwag ilong ni mo tayo ay. Ayo si panglawan. Hubag. Wasan ta ka. Oh, di ay lihok. Oh, iya ka check upon. Di na pa man ko'y mga pangutana gamay no. Usay ginabati day nimo. Sige na mati daw nimo. Ah, ginabati. Pirtir na kung dali ang masukutay. Oh, dali ka masuko. Oh. Limbawa ani di ka mabinlag sudan o kaya sa mga pagkaon di ka masuko kag mayo. Oh, masukutay. Gutom ko kayo. Dili na siya sakit dong. Sa manday na di. Hinangol. Inuang manimuha tayo ay. Napaki sa pangutana dong. Sa man? Nagalibang pa ka. Uy, isang sagtama ka nagtao nga ni malibang. Di dako naman gud kay ka binuwa na ka nagalibang. Binuang man yung gikuha nga kuhan lid. Doktor lid, mura man gamay. Inana mo gyud siya mo check up gyud pre. Dagag pangutana ba? Sa man, gusto ka may balanon sa gigibate nimo kay ako kang check upon. Gusto kay tayo ay gusto jud ko maulian. Away problema na dong, check upon ti ka. Sige, check upon ti ka dong. Ako, di man ko nagabungat og pilay ihatag. Tanawang gingon ako. Di na mo bunga Salamat kay tay. Basta kay di lang muubosay sa kalibo, ha? Ay! Asa man? Maala. Di po ka maayo anak di yun ni mo na. Di Gusto unan. pa ka mabuhi. Gusto pa kay tay. Ayaw na siguro, ay kapuya na po na lawasa. Ikaw pre, gusto mo ba daw kang buhi? Okay, atong check upon sa taka, ha? Check up pa sa daw tay. Sige. Aura tay. Emulsuhan sa nato. Mulsoy. Grabe do. Lauma. Saan mo na tay? Lauma gyud. Lamog? Laum kay ang pulso, tabunan siguro sa tampok. Agay. Kuan mo yun siguro na abang high blood kay ka. Oh, Oh. nagpitik-pitik ba? Nagpitik-pitik. Tingog ko. Pitik, magyud na kay buhi Kaya mo na tay. kasi tingog Ha? daw. Lahi tingog imong pulso. Kung sa tingog tay. Hawak mo ang bit, hawak ko ang gabi. Ay, mo na tingog tay? Binuang man imo tay mo kanta man akong pulso. Mama na ako na dunggan dire dong. Nya mo reklamo pa ka na kay pagsupak ka na ko. Wala dok. Dili na po ta sa mga hard siguro. Oy, Sabay na. lain man siya tingog dong. Unsa man day? Unsa tingog day? Kung mawawala ka, di ko makakaya. Inana jud tingog day. Sa broken ka. Sama na si broken.
Lugay naman to. Nagyapon na siya mga laom nga paghinumdum si mong heart. Di man na mapugat. Alak ka. Saan naman sad? Alak ka. Ano ba? Oy, hirap man daw. Oh, Sumilap. oh. Birahang kadabo to. Samtang gaaso. Uy! Lupits dong. Lupits man na. Grabe na po ni mong heart dong. Wa naman na namaod. Saan naman niyo eh? Nga nung ninaan naman akong sakit. Dili, iba may tingog si mong heart ba? May gani, wala napiktuan ang ulo no? Yata pa lang si Kapon kay Basin di ay. Oh, na ba ta? Raulo. Dili siya. Apilon yun? Apilon man na. Oy. Ala dong paldo dong. Suman. 10 times. Uy! 20 times. Di mo tig-scatter. Unsa man na dok, scatter na. Pagkari paldo kayo no. Ayo, sig supak sa ko. Kaya babay na dog na ko ikaw yun. Ali, supak pre, di man kaswito ani. Di dok kuan ra ani, dok milahod kay ani. Sa ila ko. Dire na po to sa tiyan. Oh, balhin na pud pre, ibalhin daw. Iyan check up na tanan. Ay, putik ka man. Unsa man na dok? Unsa man dok? Oh, Unsa man? Tarong na dok pa. Unsa man kuan nimo? grabe. Si grabe. Bro, may nagbaksing sulod. Ha? Wala na, nag-boxing daw sulod pre. Sa man ni, pre? Lagi ginat ka di na normal. Bitok. Bitok. Ang anay ka na ko. Kulbaan Grabe, oy. unsa man na bituka. Naguna, di na nabitok ba? Oy! Ano? Unsa naman sa dok? Agay ka. Ano man dok? Behave. Uy! Naurday ko. Behave! Sa dila na kay Behave na. Swito kay na si dok. Behave na. Unsa man ni? Uy! Asa na po ta sunod, ane? Hib. Ya. Naman dapit dok kasunod. Pulbaan naman ko ani pre. Natali pa dayon pre. Kulba. Ay, single ba? Swito kay ni. Nani bito kong tinani ka na ko kilaliman ka na. Ano sa Relax lang, relax. Daw, exhale daw, exhale, inhale daw. Exhale. Inhale. Ay, grabe! Uy! Si grabe dok. Asa? Mansad! Sige, sige, isa pa. Sige, isa pa. Unsa man to? Unsa na dok? Piti. Unsa piti dok? Sige, isa pa, God. Tarong na dok! Sige, pa, isa pa. Pamino ba? Grabe yun. Nga grabe dok. Unsa may grabe? Di ba kaya petay bawaan mo ginhawa-hawa diha? Unsa naman day ka pre? Baho man day kay kag. Bahala ka dro. Sulap, di mo natawan na eh. Ano man eh? Ay nani mo nung ginawa nun. Dahil ako bitog, dagan yung sakit. Napay akong mga pitik sa dugan. Lain na. Bayad. Wala, magpano mo katagag. Nagkakaog kag tae. Wala Tao ni. kayo. Pao. Tao sa may tao Unsa man ka. akong sakit di. Ha? Sakit ako. Ang sakit ni mo. Bad breath. Ay! Yaman man eh, bad breath eh. Oh, kalimot. Punot ba sa limuntag? Ay, mabaho ko niya. Ate! Bang.